Kining bahina ihatod kanato sa Kalahi Seeds. Kung hatagan og alibyo ang kalisod sa matag komunidad sa atong nasod, hatod kanato sa DSWD ang Kalahi Seeds. With a mission to help every community in need, namugna ang usas sa mga poverty alleviation program sa gobyerno, ilaw sa Department of Social Welfare and Development, kun DSWD, ang kapit-bisig lawan sa kahirapan comprehensive and integrated delivery of social services, kun Kalahi Seeds. Mauni siya ang atong programa nga unta makapausab sa dagan sa tulo ka butang. Una, kanang kahimtang sa ato ang mga komunidad ug ang ikaduha kanang ato ang governance sa ato ang barangay aron mawagtangan ang atong gigiingon nga poverty. Sa Region 7, gi-implementar nato ang Kalahi Seeds sa 83 ka munisipyo. So doon ay tulo ka kategorya na natay gingalag 293, 377 ug 177. Gawas ni Hana, layon sab sa Kalahi Seeds nga maaghat ang katawhan nga manghilabot sa matag proyekto niini alang sa komunidad. Ang atong mga proyekto depende sa need sa barangay, no? So mag-identify sila sa ilang problema, unya sila po maghatag og solusyon. Kung unsay solusyon sa problema, mao na i-implementar mo. Unsa naman, sir? Mga footbridges, school buildings, road, daycare centers, health stations, water systems, all rural infrastructure nga maka-address sa problema sa barangays. Ug next week mga kamags, atangi tungod kay atong bisitahon ang pipila ka mga barangay nga natabangan sa Kalahi Seeds. Dinhi lang sa MagTV na. Kining bahina gihatod kanato sa Kalahi Seeds.